Hapit malatayi ang ulo sa tricycle driver sa ligid sa usa ka truck human ang tricycle nga iyang gimaneho nasaghiran sa mi-overtake nga jeepney. Samtang nagsubay kini sa dalan sa barangay Lagtang, Talisay City. Samtang usa ka SUV nga miatras, wala na makabawi ug milaho sa pagkahagbong ngadto sa sapa sa barangay Tisa, Cebu City. Ani ang report ni Fe Marie Dumabo. Napiyapi ang likod nga bahay nining puti nga SUV nga natagak sa sapa nga may gihabugong 16 ka tiil kilid sa Lower Phase 3 Barangay Tisa, Dakbayan sa Subo pasado alas 7 ganihang buntag. Gimaniho ang SUV sa 36 anyos nga inahan uban sa 11 anyos niyang anak babay. Matod sa mga mulupyo sa dapit nga patungas ang sakyanan padung sa Good Shepherd sa bukirang bahin sa Banawa. Gingong galisod na pagmaneuver pa sa kaang nagmaneho sa SUV ug miatras unta kini pabalik sa agi. Apan milahos na noon kini paingon sa sapa. Luwas ra noon ang driver ug ang anak ni ini ug wala ra nagpada sa tambalanan. Siya nagpadung nagtangas nya nibong ni atras siya balik ba. Ya pag atras naigo na ang kuan kanang lupad siya ba dito padung ubos ba nay bata nga sakay nya ang drive man ni babay. Ang bata sa Manila sa likod ra noon. Tubangan na sad. Samtang gilagway nga swerte kining tricycle driver human makalingkawas gikan sa tinong kamatayon. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga nagdagan sa naglahing direksyon ang tricycle ug ang truck dihang nasaghiran ang tricycle sa mi-overtake nga PUJ. Tungod sa impact, natumba ang tricycle ug nalagpot ang driver paingon sa pikas nga lane nga naatol usab sa pag-agi sa truck. Timing kayo nga sa paghunong sa truck. Ang katapusang ligid sa truck, duol na gyud kaayo sa ulo sa tricycle driver. Luwas ra usab ang usa ka pasahero sa tricycle. Dagkasettle ra ang tulo ka habig dihang gipasalig sa jeepney driver nga abagahon ang pagpatambal sa tricycle driver ug sa iyang pasahero ug ang gasto sa pagpaayo sa tricycle ug sa truck. Nining long holiday, pahimangno sa hepe sa Talisay City Police nga mag-amping sa pagmaniho ug siguradong kondisyon kanunay ang sakyanan ug ang driver. Kung madrive man ganita atong likayan gyud sige ang kanang makainom nya before ta mo larga atong i-check atong sakyanan atong kaugalingon kabaw nam ta sa blow bagets magana ta basic nga itanawon nya sa kanunay magkuan lang kanang kalmado di lang mosangpot aning mga away sa kalsada. Uban ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.